Ining tuslog nimo magbubuwa. Hey, what's up guys? Mato ko sa kung igagawa ron kay magtuslubuwa mi. Kuyugi ko ninyo ha. Musuway kong tuslubuwa kay wapa ko kusuway kaon na. Ingon sila lami kuno kayo lang among suwayan o ganto. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart. Hi guys! So welcome po sa aming panibagong vlog. So ngayon guys, kami magtuslo buwa. So alam mo ba yung paano magtuslo buwa? So paano gawin, paano lutuin, so paano kainin. So yun ang ating talakayin guys doon sa Barangay Mactan. Doon kami magtuslo buwa kasi wala man dito. Shout out day ko sa mga viewers niya. Thank you. Kaya guys, adto na tanoy! Alam, nga ako na nagtuslo buwa. Lagi, Andre ka ng danaw. Tanaw din. Adto na agi, okay. Migas. Ato na Minoy. Ato na Minoy. Okay guys, so maabot sa mid sakyan. Isundi. Balik. Ay boss, so apit namin maabot. Apit namin maabot ha. Nahanan boss. Oh, nahanan dyan sa Tuslo Buwa lang boss. Parehas to. Ay guys, so banay nyo guys. Atong sa Tuslo Buwa. Karon guys, abot kami diri sa may tuslubuwa. Ara diha mangaon mi. Shout out sa mga subscriber niko. Okay na guys, so okay na. So okay na kayo guys. Oh, Ang mangaon team, ta. alas 10 buntag. Atong sa alas 10 sa gabi. So tara, let's go. Hey guys, so kaon nyo lang guys. Tuslo Buwa na dito sa Mactan. Tagpilang set mi ka. 120. Adto ka basto. Magpila siya. Apil ay. Tagpilang set. Barkada ra pa. Tagpilang Kapila siya. 120. 120. Kapila kompleto. Yan, nanay. usa ko ah. Nay free nga nako kapasok. Na ang sa buwa kay unlimited. Unlimited ang buwa mi ka. Yes. Mo ra din siya. So 120 din ay napo ka puso nga libre. So ang soft drink sana kay free ra pod. Ay, dili. Aw di. Aw di. Kuan, bali mga next week siguro kay mag-unlimited ice tea mi. Ay guys, so dili lang Tuslo Buwa ang ilang gibaligya. So napos lay uban. Ano ya? Kuan ang umas nimo gwapo kay lain kayo. Bapo dito. Kita to. Ana kana. Budget first. So manay 65. Manay na Shanghai, silog, hotdog, silog, burger steak, silog. So daghan guys lang mga menu po guys. So napos lang mga dessert. Karon guys, namin sa Mactan magtuslubuwa mi. Mao na ilang tuslubuwa. Ang tagiyan ni tagainganyo ra gyapon. Shout out ko sa kakuan. Taga-dusot nga. Tangapsin ron. Ade ko ni Rax Pack. Kay Joshua. Joshua Lagarde. Ni Absen. Oh, Joshua Lagarde. Shout out ko niya ron. So, Karon mga amigo, amo tilawan ilang tuslubuwa. Aw dara gihatod na Oo, pakipon diya. ta mo. Bungit mo ani. Lo, Magunsa? kuno dali pangit. Dawan sa magana. Roka patis. So mao ni guys. Tuunon pa So mao ni yung mga ingredients. Ay mga ingredients kini. Pakita ba to? Ipaila-ila. Kaning murag tayo sila. White onion, then red chili, then garlic, then unsa ni siya? Utok sa baboy. Nya yung soup stock. Nya soup stock niya. Abog. Pork soup stock ni siya. Amo na guys, inyong iyon. Di Imo sa ning painito ng kaha. Oh, mantika, urog gayon. Kaya naman. Kailangan maghalang kayo? Oo. Hindi mo ginaghalang, pwede rin i-adjust ang sili. Pariya kahang ni Basto ba nga na. Pero, okay. Doon tanan labas. Oh, pwede rin naman. Siguro na sili ha. Okay. Kailangan maghalang. So mo ni guys, kung hindi mo gusto nga Dilihan kayo, pwede ra gamay ra yung butang yung sili. So mo na yang gipudlo guys. Lastly, iluro din ninyong utok sa baboy. Okay na. Anong gitawag ni siya kuan? Anong tuslo buwa?
Inig tuslo ba mabuwa? Tuslo ko ning usa puso. Ha? Kuan na siya mo siyang buhay. Tumo siyang utok niya mo. Ah, utok buwa dire. Ah, mo di daw tuslo. Grabing humuta lagi. Humot kayo. Humot bita kayo. Kung sama nimo. Humot sili ba? Sili niya ni. Lamas ba? Oh, ding lami kay grabing humuta. Mga guys, so ato ilunod ang substock niya. Mauna na siya. So buwa. So, Hindi na natimplahan siya. Amo ang kuan na mo, tiplado na siya daan. Di Ah. na mo more siyang paras, ado lang ninyo og ganun. Soy sauce. Okay na mo Dali, mga sila pa more add aning buwa. Ah. Para sila mo kay free ra unlimited. Sige. Tanawan ni si YouTube deh. Basta barkada, unlimited. Basta barkada, unlimited. May adlaw deh. Ang katong di pa subscriber, please subscribe Abog Kitchen. Shout out din ko ni Earth Kizon ag ni Kazi Paro. Kasi boy paraw, Kasi shout Boy out Paro. sa merkado sa isdaan. Ayun ko mga unta sa Sa katong mo pa katilaw tos lubo ato tilawan daray. Lamaon Lamig ni inaw. siya. Arir. Okay ni guys. Bubuwa. Ining tuslog nimo magbubuwa. Bubuhay mong bakbak. Gani ka kini parang. May pa nagdatag bahaw. Dito. Ibawan na dahatag kuan diri. Pagdin ko 20. Ibay hiwa. Yan. Aduh, kebrang kita ng babae na to. Kakal ko ni Maris. Maris Rakal. Iba na. Among si DP sa Lucid, Carlos, Ding Ding, shout out. Karon nindot pa. The best guys. Sabi guys. The best. Grill do kana. Ha? Ah. Sweldo ka na yun, sweldo. Bita oy. Grabe hanga niya. Grabe hangat pero good gyapon. Good gyapon guys, daghang ba? Ay sili ay. Ay, sili hang kayo. The best kayo ito sa buwa. Tangan. Lamia dito sa lubo ay karon pa ko katilaw ani. Nani? Coke ba? Mahilis. Hang kayo guys oy. Grabe hanga. So many tumbles hang. Sa katong ganahan mari sa tuslubuwa nila kay naani siya lapit sa atbang sa kaning mangrove place. Madali ra ni tultulon ang tuslubuan sa Mactan. Daray, Mactan Business Center. Kinamaktan ni siya, kinamaktan. Lami kay lang tuslubuwa diri mga amigo. Sa katong mo pa ka subscribe na. Shout out din ko sa Tagalera 9 may BYC nga linya. Shout out tanan. Shout out ko sa 0977. So guys, so Ari na ang kutob. ari na lang ta kutob Sa guys. So sunod na sa nga video. perting hawa na guys. Oh. Ay, Uri dalas ring guys. wagid.
Huro gitan. Lami kayo, sulit kayo lang tuslubo. Tuslubuwa sa Mactan. Kuan. Barkada ang pangan. Oh, berkada ang pangan diri sa Barkada kuan. Unlimited. Lami kayo, lami timpla ng ilang kuan, buwa. So dire na ko to ba eh. Inig tuslob nimo magbuwa-buwa. Buwa ang baba. Dire na lang ko to. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye. Basta berkada. Aw. Basta barkada. Unlimited. Oh, mag-balik.